Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Ikaw gawas na dire! Husay ta! Dako na kayo imutang! Abot na liog! Apil pa utang ibubana-bana! Ingon siya! Anak ko singil imuha! Unsa? Ako gyud. Balik ko ugma ha! Kundi pa ikaw bayad, sumbong ta mo polis! Unsa? Nabuang na. Tinudong kastor ko. Hannibal. Unsaon ko makasas magbayad kundi ko anhiyon ni Melody. Kung ano mo sukol pautang ako. Oh, Susana. Oy, matapos na bang kalibutan maong nagpakita ka din his amo? Kauig yun ni mo singoy. Ngayong may alagi ka? Padayon na una ko eh. Kalain ba ni mo ko to para mas pultahan imo bisita? Usa, bisita di ay ka? Nagbayday ko. Dili. Nya. Ha, sa ato pa, bisita ko. Padayon na ako, kay init kayo. Nalala dayon. Sa may tuyo ni mo, Susana. Halimuota sing. Padara sa tao ng electric pan ni mo, oy. Usa, magdugay di ay ka dinhi nga magpa-electric pan pamangyog ka. Ay nalimot man ni siyang bisita ko. Wag kong timbayahon og tarong. Wa kay painit diha. Tuara. Ha, paandar kas electric pan kay giinitan ka niya mga ikag painit. Bisita lagi ko sing. Ay kalimot lagi ada. Kini siya no presyo no kayo. Kung mangayop kong pabugnaw ni mo, hasol na. Maikog ta ni mo. Makapalit na pod kag soft drinks tindahan. Mo sa painit na lang. Kay baw, man kung may gatas kag diha. Parisin lang pansing. Kuya, wag ni mo mamisita, Susana. Aksyon sa Tagabalaka. Narang imong order nga kape og pan. Oy, wala gatas. Wa kay kabuhion ko, anak. Amo ba? Ikaw ba'y kabuhion di man ako? Pero sige na lang. Uy, bahaw man mo pansit? Kareklamador. Natural kay ganiha pa ba na buntag? Hala, ha? Ay, kapiho ka. Basta may unta di ko may gatas pala. Pero sige na lang. Alam mo yung gagigop. Gahiyon ka ni Francis, no? Francis Espares. Hanggaws na ako Ay, ito slob na skape. Aron mo humok. Ay, kalain. Kung gatas, okay na tusloban. Kape ba niya? Di ko ganahan. O, di kay palaman niya. Uy, Susana. Sa dili pa ka mo di man og lain ba? Aksyon na dyan kong kabala kay nidang. Bibi ko no be. Sulti ko no be kung si tuyo di mo. Wako'y kwarta ha. May nang unhan ta ka. Sakit agad ni mong manolti sing. Mangutanar man unta ko kung usay sulting day biludi. Kung unsa siyang adlaw mo balik din he. Mao ba? Na, wako niya sultihi oy. Mao ba? Ay, pero mabalik man gid ka siya sing. Ay, misaad banto ga bubalik. Bubalik yun to. Pero kung kanus mauna, wa ko Ay, masalo. salamat. Pabayloan lang de ko Ilisan na ako inigabot ni Melody. Bag-o pagkadi ko biingon wa ko ikwartaran. Ay, mabalik na ko ugma ha. Huwag ka kay kwarta ron, ugma lang. Ha, ugma na gyud. Ay, gasto ha. Kaya kung balikon. Sa! Ay, salamat. Milakaw na gyud. Wag yung kulong ikon wa na ko tunuli kay bayad ko niya siyang kiutangang turko. Bagka yung dagway bayhana. Humandaog-daog ang iyang pag-umangkon. Karon, bisan wa na siyang poder, maulang gihapoy iyang gisaligan. Wa gabae! Mahal, dali, Ragod. Dali mo na.
Sabak ko na ito dito. Sabak ko na... Kamatikod ko. Ano ka? Huwag kamay doon na. Ganina ba ko nagkabantay nga... Marag may gusto ka isulti na ako. Sige na, isulti. Kuan, misad manggod ko ni Tia Susana nga duawon ko siya matag simana. Og hatagan ko siya alang siyang konsumo. O niya? Sorry, mahal ha. Nagbutbut ko kasto sa kwarta nga imong gihatag na ako. Ako na kanang gitunol ni mo, musa ikaw na magbuot kung saan mo ka na sa paggasto. Salamat. Salamat, Armando. Promise, dili ko si kanang kwarta nga imong ihatag na ako. Oh, I know. Sayod ko. O, misalig ko ni mo, Melody. Armando, O niya sa man, nasayod na bastihan ni mo, may tawad na to. uwa ko siya sultihi. Oh, okay. Nagkasabot siya ko. Niya kita sa karelasyon nga dili nato mahimong ikapasikarbo. Pero mahal na tong usag-usa. O ka na ang labing may nungtanon karason nga nakuban kita karon. Dili ko pulaan nga magsigig kakos ni mo. Salamat sa tanan, sa imong pagmahal, sa imong pagpangka. Dili na ko gusto magpakabuhi nga wa ka uban ako, Armando. Ingon manusap ako, Melody. Armando. Melody. Dili na ko makontak ang numero ni Eric. Kaganin ng buntag pa ko nagsigay panawag niya pero cannot be reached siya. Nga naman ka? Mura na kong mapuang magkuna-huna. Gusto ko malakaw pero mura ko naglutaw. Huwag ko makasapot. Dili ko mahiluna nga magkuna-huna. Nagikauban na usap karon ni Armando ang iyang babae. Mga busit. Nagunsa ka sila karong urasa ay labing siguro busit. Pagkakon nga Armando, matun niya nga sa opisina siya paingon ka kanina. Pero di ay tibok at lawa mo pakita dito. Bakakon. Si Jerome, siya kining nanawag. No, di ko siya tubagon. Human ko niya hudlata gabi nga sultihan si Armando mahituda mo. Mura ko gisablig ag bugnaw nga tubig. Ug nahuwasan ko. Nahigmata nga dakong sayop ang pagpakabuang ko upan niya. Busa di ako magpakita pa niya. Bisan ka sa. Masaka ko balik sa malawak. Mas may pagmapahuay ko. I-relax ko nga kung kaukalingon aron dili na ko ma-stress. Surprise! Eric, anak! You're home! Mommy! Salamat. Salamat. I'm so sad. So depressed, Eric. Huwag ko masahid sa angay ko buhaton sa mga amahan nga namabay. I'm hurting, iyo. Mama, di ko gusto mo tuusin ang gisulti. Tungkol kay, dili ko na ng pag-ilaw ko sa kong amahan. Pero, nakasabot ko si mong gibati, mami. Nagsulti ko sa tinuod, anak. May kapit siya. Babot ako din eh. Kuhaon ko ang iyang mga hulagway uban siyang babae. Diyan ka lang. Sa kabuotan gigipakita ni Daddy, murag magdislog to ang mababae siya. Konserbatibo si Daddy. Padlokon sa Ginoo. O tingali, natin talaga siya na nababayana. Kung galing tinuod man nga may babae yun siya. Oh, ang cellphone ni Mami. Tingali si Daddy ang nanawag. Kumari Sheila ang nakaregister. Mami, may nanawag! Ako lang ito bago na. Ako lang apas niya dito siya nawag. Si Tita Sheila di ay.
Hello, baby ko. Baby ko? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!